akong tuguti ko nga muhatag ko gamay nga kinini ang pahibaw sa atong mga kaigsunan, atong mga listeners kay kinini ang atong kauban mangod mahigala artistas DYHP Aramin Cebu nga si kasamang Trifon Pai Morales mga higala kana inyo mabati. Human ining atong tulumanon, no? Nga moingon mahigalag asap, always say a prayer ni taliwa na sa laing kalibutan. So muna nga okay na si Consel Francis. Ato kuno mahigalang paminaon mga kagalaan si Consel Francis Espares kay slaman gyud kauban ani. Ni Trifon Pai Morales. Asa man tong picture ni Trifon Pai Morales dong? Ibutang kuno dira dong para nga makuha na to. Atong mahatagan o gapagtagad, no? Kay katong uban nakaila mga higala ni Trifon kani, no? Mo ni ang iyang picture mga kagalaan. Ni kasamang Trifon Pai Morales. Dugay sa radyo mga 4 ka dekada siguro mga sukiting paminaw, no? Siya maoy mo ingon mahigala nga always say a prayer. So nitaliwan sa laing kalibutan unya akong tawgon si kasamang konsihal Francis Iliaga Ginhawa Delfin Espares. Kay medyo sila mo i-batch-batch ani. Sila si kasamang Alan Gulyat na kurda. Mga batch-batch niya Trifon. Pero si Francis mo ay mas kuan gyud, no? Mas sila mo ka kuyog ani akong pagtagad sa mahigala before tamatos to mga issues kay agi og tribute sad, no, ni ini iyang kinabuhi ni Trifon Pai Morales nga naghatag sad mga higala og kalingaw na to, no, sa kahanginan. Muna kanang kung ako ang pasultihon siya na ang munarate ana og siya na ang moingon nga always say a prayer. Asap. Okay, dastuloy niya ron si kasamang Francis Iliaga Ginhawa Delfin Espares, atong Cebu City Councilor mga higala nga membro na to sa atong drama department. Kasamang Francis, may buntag nimo kasamang Francis, konsehal. Yes, konsehal. Nandis Banyok, salamat kayo sa kaigayonan nga makahatag gamay nga pamahayag ilabi na sa kamatayon sa atong suod nga higala akong kumpari, akong inanak Trifon Barilio Morales nga ipahimutang na sa iyang pawayang dayon ugmang adlaw July 26, 2025. Kanus aman magsugod jud pang radyo kini si Trifon Morales kasamang Francis kay ang iyang pangidaron karon mga 68. Kana si Pari Trifon running 69 na siya manghod ako na siya buwan attorney. Tungod kay kuno ako masayop ang iyang adlaw nga buwan nga natawo siya month of November o kuno ako masayop November 10 1956. So karon November mag 69 siya. Mo 69 na siya. Diyan ako 1956 April 3 1956 so manghod ako ni siya pila ka buwan lamang Trifon Morales. Now maghisputa kung kanusa na siya nagsugod og diha sa pangradyo. Ang akong nahibaw-an ini mauni ang gamayng history namo, no? Tungod kay right sa among paggraduar sa high school 1972, ako mibiya ko sa among bukirang barangay sa Kanghumaw, Dumanhog, Cebu. Ug niari ko nanimpad ko ris da dakbayan sa Sugbo, diha ko nahimuntog diha sa barangay Kiyot Pardo. At that time 1972 paghuman na mo graduar 1973 nanarbaho ta isip usa ka runner sa mga department store, nahimo tang construction worker o niya nagkita mi sa iyang amahan ninoy sitong Morales din mao kato siya usas miyembro sa PNP kun na pulis to siya sa Dumanhog. Sa diyang nagkita mi ni sitong nga iyang papa diha sa barangay Kiyo tungod kay mido autos ni sitong diha sa barangay Kiyo tungod kay paryente man niya ang mga liamido, daghan mangud ang mga liamido diha sa barangay Kiyo. Nagkita kami ni sitong gingnan ako siya ni sitong niya malagi ka dire siya na ako diri dong kay niduaw ko sa akong mga paryente. Sa asa maka ko di ako dire nanarbaho ko dire sa unsay trabaho nimo ko construction worker niya trabaho sa SAS factory. Ano ba? Siya, akong anak nung artista akong anak. Artista ng imong anak, si Pari Trifon. Siya, artista nga akong anak. Pasa man na artista. Siya naas DYHP. Ato dito, susiya to dito kay artista ang akong anak. So, ako sa kong gabay, ni bati kong dakong kaikag, hinungdan nga nangita, yung kong paagi nga makasakak ko sa DYHP, nga nimutang diha sa may Radya Hotel, diha sa may Fuente Osmeña. O dito nakita na ko pagtan-aw na ko dito nangita ko ni Trifon Barilio Morales
akong nakita siya dito nga naglingkod diya sa spinner's booth. And then nakita na ko nga matso kayo, nagsulob og long sleeve, nagkarsunis og bill bottom, o niya nindot kayo ang sapatos, o niya di sunglass pa. Ha? Nindot kayo, nagkita mi siya. So, ni ade kadri by Trifon siya, di ako dre artista na ko. So, usatos naghatag og kadasig niya. Adre nako. Nga ko nakahimo nga nahimong artista sa radyo ang akong batchmate sa Little Flower School Dumanhong Cebu. Wa kay katarungan nga basin ako mahimo usad nga maka-appeal sa pangradyo. So naningkamot So ko. una din nimo Stripon gyud 1973. Pangkoy. 1973 to attorney. Una nimo gyud si kwan, una gyud nimo ni Stripon. Yes. Sa pangradyo. So, una ka na. Una ka na nako, and then nisikat na tong iyang drama way back 1973 nisikat na to yung mga drama katong Solomon Socorro. So Solomon Socorro, ang tagsuwat niya itong Solomon Socorro, mao siya ang kani usab City Councilor sa Lapu-Lapu, anhing Fred Birami. No? Usatos mga sikat kayo nga drama nga iyang giapilan din siya mo'y leading man yato Solomon Socorro. Okay? So naningkamot ko nga makasuod ko radio, ug dito nakasuod ko dito. So DYHP na dayon. DYHP na dayon to Pangkoy. Yes. DYHP to siya. Diretso sa DYHP. Sige, sanbay ha katong. Okay, gabay lang. Atong saysay na ko nimo ang iyang mga kaagi sa radyo kay dugay-dugay man nga dekada gyud. Standby sa kasamang konsehal Francis Pares human lamang sa pipila ka mga mahinungdanong pahinumdom. Thank you, Atty. Kaya itong balikan sa kasamang Francis Espares Mahigala nga kinini ang Cebu City Councilor Francis Espares kinis Pangkoy Mahigala mo ni ang nagsuwat sa atong mga drama sab sa DYHP nga mga nisikat katong Ginhawa Delphine Mahigala o katong ginapo sa tanlag mga sikat nga mga drama niya hantod karon sige sagsuwat Mahigala og doon na po sa ilaing callings public service pero bisan pa man ni ana padayon gyapon siya nga drama talent so silang kuyuga ni Trifon Pai Morales. So kung inani mga higala nagsugod mga 1970s, 80s, 90s, 2000s so mga 4 decades hapit pa nimo 5 ka dekada di ay no. Dili sa pangradyo mga sukiting paminaw. So balikan sa kasamang Francis sa iyang pagsaysay sa kinabuhi ni Trifon Morales dili sa pangradyo considering nga nagkakauban sila. Yes, Konsehal Francis. Thank you so much, Attorney Rafael. Padayon tayo nga paghiskot sa mga kaagi o among paragoban ni Pari Trifon Pai Barilio Morales sa natad sa pangradyo o sa pangdrama. So, sa ako nagikang yun kaganina nga sa diyang nagkita kami diha sa may Raja Hotel di nahimutang ang RMN con Radio Mindanao Network at that time di na antong mahigayon na diha gikauban nila si Aning Val Gomez Tumala, Riel Gomez, Termin Coliantes Gomez at that time ingon man ni Ranil Villa o mga kaubanan dito Celso Ponce. Nagkita mi o nga mo to'y nakahatag og kadasig na ko nga akong amigo Trifon Barilio Morales nga ako nakahimo sa pangradyo why not nga nung dili ako makahimo. So nalingkamot ko sa akong kabahin kung asa kong dapitang radyohang nakasuod ko sa Allied Broadcasting Center DYRB way back 1975. At that time dito ko nagsugod and then maupay number 1 ato higayon na nga rin kanang Allied Broadcasting Center sa mga drama Flora del Cielo Magnon and then pag 1977 ni boom ang drama ni Pari Esteban Escudero katong Manok ni San Pedro. Alright, so at that time mga himo ng number 1 ang DYHP wa na ginamailog. So midagan o milanat ang panahon antod nga ako pag abot sa 1986 EDSA Revolution ni-resign ko sa DYRB atong higayuna and then nang-apply ko diri sa RMN DYHP. Pag abot sa April, March, nakasud ko sa DYHP diri sa may Gilmore Building o dito nagkakauban na kami no ni Pari Trifon Barilio Morales sa DYHP. Pag abot sa 1986 dito nakasud ko. Pag abot sa 1989 doon ay recruitment ang Bumbo Radio diin kuyog si Pari Trifon dito sa Bumbo Radio kay gipirate man sila atong higayuna. Mga 18 sila ka mga kauban natos DYHP ang nabalhin nito sa Bumbo Radio. So silang ubanan ni Firmin Coliantes Gomez at that time. Correct. Silang Commander Cobra Tony Rabanes.
ang mga inilang mga pangalan sa natas sa pangradyo na malhin dito sa Bumbo Radio at that time 1989. So at that time ako sa kong kabahin, diha ako sa Arimin DYHP pero diha ako sa news department. Nahimot ang reporter, news transcriber o humaniad to gidanina krong ni Ma'am Susan Perez Alinio nga at that time mao head sa production sa drama. Ipaapil na ko dito sa drama and then mo itong natao ang akong ginhawa Delfin way back 1990s. Pagabot sa higayon lain o sa Exodus kung pagpamiya gipirate no sab si Marisusan dito sa GMA way back 1996. So ako na ang napuli at that time. At that time wa pas paritripo na balik diri sa RMN DYHP dito pa sa Bumbo Radio. O niya niabot ang panahon nga nawagtang si Pare Trifon sa radio kay dito siya sa Manila kay murag nanimpad siya dito. So niabot way back 1998 nakita nilang Tigili Dilmar o gingon man ni Dong Alan Guliat na korda si Pare Trifon nga niagi diha sa may Gilmore Building kay diha pa man dito sa Gold Palace na. Kaya ako na may nagdaan ato. Ako naman nagdato nahimot ang production supervisor kay wa naman sa Marisusan dito naman sa GMA. So 1998 nakita nila sa Pare Trifon. Gingnan nila si Pare Django, Pare Tiban Escudo, gingnan ba Dong Alan pa na si Trifon Morales usaman. Mao tong at that time kita naman to so sa diha nga nakita na ko sa Pare Trifon atong giagning nga mabalik dayon siya dito at that time automatic siya nakabalik tungod kay maay masyag record usab diri sa atong RMN DYHP. So ingon ana ang sitwasyon nga nakabalik siya diri hangtod nga niabot ang panahon nga naglanat na og pila kay hangtod sa atong tuig karon nga niya nata sa tuig 2025. Kung sa nga mga drama tong daghan man mga drama yang gipilan o ganang latest karon nga dugay-dugay gisa naa diha ang episodic drama nga kung ako ang pasultion. Sa una pa kasama Francis daghan ni mga drama na apilan unsa man ni mga drama kung mahinumdum ka kadtong mga ni boom gyud nga mga drama. Okay, at that time ang usas mga sikat kay nga drama nga diin may leading man si Pare Trifon Morales katong drama nga naguluhan Solomon Socorro nga sinuwat ni aning Fred Berami Solomon Socorro. Lain nga drama nga naigo sa pag-ayo diin usas mga nailaw sa mga hit kay nato gayon na katong Ever Forever. Diin siya usab gihapon ang nagdaan ni atong higayon na sinuwat gihapon tong Fred Berami og ang lain nga sugilanon nga siya ang leading man kun wa ko masayop katong Dino Mangko Batang Pasil nga sinuwat ni aning Dodo Morales Dodo Tumulak aning Dodo Tumulak ingsuon ni Cedric Tumulak. Usa to sa mga inila kay mga drama nga giapila ni Pare Trifon May Barilio Morales. Ug niya sa panahon usab nga kami dunay drama presentation, kami adtong higayon na mo'y mag-uban. Siya mo'y leading man niya nahitabo usab nga ako sa leading man. Kami magtandem ni adto niya dili po di kalimot nga that time kun doon na may mga sikat nga telenovela karon ato higayon na kita dito murag sugaton sa tas mga tao. Nga Trifon Marilio Morales igpailab pa kayo kay may masan mo kanta nga atong amigo Pare Trifon Morales may managay drama presentation well uploaded na si Pare Trifon Morales tungod kay dili po di kalimot ginganlan gani siya Tonton Gutierrez at that time sa matabata pa siya kan gyud no. Oo di paila na sa kuan kanang MC dia sa among drama ang iba niya karon ang bantugan nga artista sa RMN DYHP mo ni gila nga Tonton Gutierrez Trifon Barilio Morales uploaded gayo ang pagsugat ni Pare Trifon then may na mo kanta unsa may imong ika-describe ni Trifon isip mong kauban sa pangradyo ang iyang tinarbahuan sa radyo kasamang Francis. Well sa among panagkauban labang kasuod namo gani kanang nahimo siyang kumpare nako tungod kay siya usab-sab nahimong ninong sa kamagwangan akong anak Princess April Espares ang among kinaya tan-aw nako sa among balaw wag ko ikasaway niya hinoon matud pa nila ang tanan nga kung palitan ang tao nga makaangkon na sa kamatayon ang musulti pulos pagdaig pero dili ni pag tinud-anay ning akong parag-uban tungod kay nag-uban mi sa
80 kilometros gikan sa dakbayon sa Sugbo sa barangay akon Dumanhog, Cebu. Diin siya nagpuryo diha sa sitio Bangag, barangay Tangil, Cebu. Samtang ako diri ko nagpuyo usab sa barangay Kang Humao, Dumanhog, Cebu. Gikan sa mga bukirang barangay o nagkauban kami, nakita nako ang among panag-uban ni Pari Trifon sa high school life. Suod kay mi hangtod nga nagkauban sa radyo, wa gyud nagitabo nga nagkalalis diha kami mag-istoryahanay kami unsaon pagpa-improve sa drama, mag-istoryahanay kami unsaon pagpa-produce ilabi na sa pagpili og music sa pagpaom sa mga drama nga atong himuag format, naay horror story, naay comedy story, naay love story, naay action story, usa na sa mga giila kaayo si Pari Trifon nga maayong mo research sa mga music. Usa na sa mga giidolo sa uban nato mga spinner. O niya, usa sa na siya sa ato mga leading man nga ni-hit usab ang mga drama nga iyang kapilan. Kanos amo last nga nagkaistorya ni Trifon kasama nga Frances? Nagkaistorya mi Juan. Nahitabo siya karong buwan na kaya nga akong recording schedule ni Alto mao man ang adlaw nga Martes. So murag nagkakita pa kami the first week or second week of July. Nakita pa nako sa Pari Trifon gani sa matagkita nako namo maingon siya magpasalamat right after the election. Nag-ingon gani siya kanamo, nalipay kay ko pre nga nidaog ka diha gihapon sa konsiyo ko, salamat kay pre. Sa bisan tuod ako kabutan nimo kay diha man ko Norte Distrito kay diha man siya nagpuyo sa Bakayan, pero nalipay siya tungod kay nakaangkon ko sa daugan sa Lanay related ako. Niya mao na tong higayuna. Engko nganong nidaot magkapresya, mao gini pre usahay kini atong kinabuhi nga magkaedad data ko. Kumbati lang dasig lang. Kung nagsige ba ko bisikleta, siya murag ni hunong-hunong na kong bisikleta ko, ayaw palabis bisikleta kay kining atong edad o niya magbisikleta dili man ni kalimot nga puting inita. Ayaw palabi niya kay kining atong edad nakinahanglan dili na angay natong i-display nining init sa adlaw niya nang magsugod ng alas 9 hangtod sa alas 3 sa hapon. Kinahanglan nga dili na kay tang magpainit sa amping lang ko sa kong kalingon pre ko. Amping ha. Sa lagi. Pulos mi magkita gani mi sige pangumustahay. Mo nang nakaingon ko nga nako na sa Pari Trifon niya ang akong usas labing andumanan na niya nahimo aming kumpare tungod kay nagkukos siya sa akong anak, akong kamagwangan. O niya nahimo bagyo ko niyang ninong. Tungod kay sa diha nga nagpakasal siya nilang Matil nga taga Lapu-Lapu, ang usa sa mga sponsor ako, ninong ako niya o gingon man isigutan ako si aning the late Mayor Edgardo Colina Labella nga usa sa nag-sponsor sa kasal niya. Kami mo ininong at that time nagikasal siya dito sa kuno ako masay Marigondon Church mantingali kato ang nahimuan niyang pagkasal niya. So mao na mga kaagi na mo ni Pari Trifon biyahe sa gawas Visayas and Mindanao, nagkauban naming Pari Trifon. Mao na nga maghandom ako kaniya, ingon na lang ko sa paghandom usab sa among maayong paraguban ug karon kay mitaliwa naman siya wa man tay di man ta makabuot sa atong kaugol niyong kinabuhi. Kung kuhaon na ta sa labaw magaw mga atong magbubuhat, ako na lang iampo sab ang malinawong pagpahuway sa akong kumpare, akong inanak Trifon Parillo Morales, usa sa labing sikat sa natad sa drama sa radyo, ilabi na sa Arimen DYHP ug dili ikalimot nga doon sa daghan nga mga drama, music, leading man, nakahimo sab nakatampo kini nga nagpabilin nga number 1 ang atong istasyon DYHP Attorney Phil Fernandez Banyo. Okay, dahil salamat Konsihal Francis Espares sa paghatag og panahon nato sa DYHP o IFM. Salamat usab kay Attorney. And then karong gabi maghimo tag tribute ngadto sa kahimtang o katapusan nga gabi sa pag-vigil nato ni Trifon Parillo Morales uban sa ato mga kaubanan ug didto maghandom kita og ipabati nato siyang pamilya unsa ka mahinungdanon sa natad sa industriya sa drama production DYHP na nawagtang si Pari Trifon. Aron sa ingon niya na mahinungduman usab nga ang mga kauban wa gyud malimot niya na ami uban ang pag-ampo alang sa kamalinaon siyang kalag. Salamat kay Attorney. Salamat si Konsihal Cebu City Councilor Frances Iliaga Ginhawa Delfin Espares ato nga kauban mahigala diri sa DYHP sa Drama Production na Center mga kagalaan. Unya atong pasultion sa gamay si Alan Guliat Nakurda kay sila may kuyog sa tulumanon kung ako pasultion. Kabantay mo human sa kong program, mosunod ang kung ako ang pasultion. Ilaning board tiban
nga programa o nya mao lagi na nitaliwan naman si Tiban sa laing kalibutan pero padayon gyapon nato ning maong drama. So silang kuyuga diha nga namong drama si Alan Gulyat Nacorda, sila si Ate Priscilla Raganas, Trifon Pai Morales o uban pa mga kaubanan si Jennifer na diha o uban pa. So atong hinabion diasto niya ron si kasamang Alan Gulyat Nacorda human lamang sa pipila ka mga mahinungdanong pahinumdom. Straight to the point. Now atong nga balikan mahigala kay ang iyang tulumanon karon episodic drama kung ako ang pasultion. Onya ang iyang kauban may gala si Alan Gulyat Nacorda atong pagtagad karon mga sukit paminaw. Asa man tong picture ni Trifon Pai Morales kuno dong balik na sa kuno dong. Pagpakita diri kani So mo ni may gala si kasamang Trifon Pai Morales may gala. Mo ni iyang tingog sa kini kung ako ang pasultion kani ako sa empleyga may iyang tingog. Hi, hello, kumusta ka mo? Yan sa mga agad kang kina Trifon Morales and then may partner sa ako diri si Randy Ted. Kung ako ang pasultion, asap kita, always say a prayer mga kaigsunan. Okay, mo ni mahigala niyang tingog sa ato mga higalang tulumanon niya kung ako ang pasultion. Human ining atong program. So sila mga higala maoy sunod niya tulumanon. Nya iyang kauban din ha mahigala si kini ang Alan Gulyat Nacorda. So muna ang atong kuhaan og pamahayag sab si Alan Gulyat Nacorda ni ini mahigalang pagtaliwan na sa laing kalibutan ining iyang kauban diri sa tulumanong kung ako ang pasultion. Kasamang Alan Gulyat Nacorda may buntag nimo Dong Gulyat. Diha attorney, may buntag salamat sa tanan nga namati gyud nato karon sa tanan nga atong mga followers sa ato ang social media. Thank you kayo sa nagtan-aw kayo nato karon. Salamat kayo. Attorney. Kanus amo nagsugod ka kauban ni Trifon? Kinumdum ka? Attorney, pagsud ako sa Gilmore katong 1980. Kay gida ako gida ako ni Lito Sakol kay actually ang nagdaan ng ni Trifon Morales si Lito Sakol gyud ang amahan ni Paps. Hindi Paps ba? Magyoy nagdaan na niya dito sa 1973 pa dito sa Raja. Pero nag-abot mi diri sa Gilmore 1980 di ana siya dugay taud-taud gid mi ato. Unya na mga utong giingon ni Kujal Pangkoy nga nabalhin sila bumbo. Nya pagbalhin nila bumbo na murag na wa man gyud taon matandog atong higayon na pa ang DWHP attorney kay grabe man gyud tong mga drama murag maumay gi paminaw gyud mayos mga tao. So naundang ang drama sa bumbo nilarga si Trifon sa Manila. Paglarga niya sa Manila wa siguro ayos siya dito sa trabaho kay nailad man sa to sila attorney nga mularga gawas. O mautong pagkalargahan nila sa Manila kay nag-follow up sila sa ilang mga visa siguro ato or interview na kuno. Pag ang nahitabo nga nailad sila, wa siya natrabaho taon na si Parido sa construction dito sa Manila taon. Looy kaayo. So ni uli siya diri sa Tua sa Cebu. Nakita na namo siya atol sa to si Pajanggo Tording nga why say ko an leading man ba? Kay nagdami drama while leading man kay si Dong Pangkoy sikat naman kay ato nga ginhawa dilpin katong balibaran ko ang kamatayon. Nagkita mi niagi atol gito nga niagi si Dong Pangkoy na nagda ato sa HP attorney kay namalhin naman to sila bususan sa Double S. Niagi na stripon sa silong sa HP sa katong sa Gold Palace. O katong pag-agi niya atol nga way leading man si Pajanggo akong gingnas Pajanggo nga pa sino Trifon kay magmanoy pa man kuan niya sa una sino Trifon okay mauwa na day trabaho ato nagkuha og leading man mao ta suka dato gikuha siya ni Pajanggo balik pagka leading man gidawat sa Nidong Pangkoy isip talit natog balik sa RMN og di na nagyod nga kuyog na mi attorney 1989 man siguro to. Adili 1989 oy. 1998. Mao na. Kay si Dong Pangkoy 96 man siya na program director sa RMN Cebu. Oo, na timing dito kasamang Alan Gulyat Nacorda no nga kinini ang dunatoy exodus sa mga drama talent sa DWHP kanamalhin ubong radyo ang uban nila. Nakuyog ni si sila si Fermin Colliantes Gomez lang kuyuga dito. Ini ni ang Trifon. Unya pagkahuman another exodus na pod nga nahitabo kay katong pagbalhin ni Ma'am Susan Perez Alinio sa DYSS sa GMA. Gipanapod ang mga drama.
So timing nga mo dyan nagkuwang-kuwang tag mga talent sa to, nya naagi si Trifon na inyong giagdaw nga mo balik sa radyo. O among giagda siya mo among gikuha leading man atong adlaw drama giingnat siya padyanggo nga balik na lang kasi HP phone. Mao to nakabalik yun siya attorney. Pinaagi po dito mong pagkoy. Okay. So unsa man tong dramaha gyud ang una kinumdum ka unsa dramaha tong iyang giapilan pagbalik niya sa DYHP? Pagbalik sa DWHP di ang akong nahibawan murag supporting naman lang to siya. Wa na siya ka leading yun ato kay akatong ever forever wa naman sila ni Fred ato. Oo, sa ever forever og naa siguro yung mga drama sa una nga napil siya pero di lang yun siya mo ay leading man. Pero ato panahon na medyo taas na kayo pod og sikat na pod kayo sinuytiban ato panahon na. Hasta mo ato panahon na kay nahuman naman to ang katutuang manok ni San Pedro, no? Attorney, nagsugod gyud ko katong tiban labs Lord na. Dinagyug ko kuan inuytiban nga murag arang-arang sa gyud to amo ang pagabuyag sa tao attorney. Okay. Ya do na moy drama pod sa television at the time nga gi-air no katong Sigot the Wonderful. O ba to? Sigot the Wonderful attorney ba utong higayuna. Na disamot mi ato si Pajanggo nga bisag asa mi usahay dilisan sa papangabog naasay mga lugar nga di magklasiko mga dumi. Wala sige mga kuan yun. Wala mga tinuod yun kasamang kuan Gulyat, ha? Okay. Ang among siyuhan ko dito sa Mindanao attorney usahay kanang mga eskwelahan. Mga gym sa eskwelahan o nya anami sa ilang classroom at tumi papuyon dito kay lison pa man to Mindanao sa una. Mao na nga ang mga estudyante way klase kay mananaw na mo tag moabot gug tag 3 days nga way klase kay mananaw lang. Kuyog ni ana ni Ate Pres. Ate Priscilla Raganas. Okay. Kay ang drama na mo ato Inday Kunsing. Inday Kunsing katong kantiban gyapon nagdaad to sa disuwat no? Kantiban gyapon. Oo, siya mo si Ate Pres mo leading lady. So nagkuyog mo ining tulumanon kung ako ang pasultion ni Trifon, dugay ang katuigan sa mo gawas nga dugay ang katuigan nagkuyog sa drama department nato. Plus kining drama mismo nga kung ako pasultion. Kumusta man ang tinarbahoan ni Trifon diha sa inyong drama? Pero biyo attorney no, dili sa pagpangingon nga muratag kuan sa una pagsugod gyud ni Parido sa balik sa HP kay gikuha din siya Pajanggo, siya may gipaspin dayon sa kun ako pasultion, okay pa kayo. Okay pa kayo iyang pagkuan pero pagkaron din na sa ato diri sa sa Martinez building. Di na siya murag na struggle na siya daghan na siya kuan daghan na siya mga mag-spin siya magsigitan aw na sa cellphone tungod siguro kay dunay mga text nga unsa na diha. Usay di siya ka braids mo na magkalali silang Randy Tayat. Okay, murag na busy naman yung utok yun attorney. Anong mga higayon na. Pero siya gyapon mo inaritor ninyo ining kung ako pasultion. Siya gyapon. Kano sa among last nga nakita niya before ni nahitabo kasamang Gulyat? Murag last nga mong nakita Thursday na recording pa metro di okay pa man kay siya attorney. Okay pa kayo. Dili gyud ta makadakom nga mainato siya. Thursday niya pagkuan mo sa third day siguro to siya yatake or Friday ba to kalimot ko. Basta okay pa kayo siya. Asa may katapusan yung istoryahay? Kana laging wa sa manugo nimo kasama Gulyat wa sa maghunahuna kuan wa kay nabantayan nga mura og mo na dito last ninyong istoryahay. Sa si Randy Tayad murag nakabantay siya nga sa puton kayo si Parido atong higayon na pag Thursday. Sa puton kayo siya may basayop og kanang pasod sa music siya may sa puton iyang gisaban niya ko galingon. Sumura mo tayo nabantayan. Mo tayo nabantayan na mo pero kay Britsor man na siya guli to de. Ini guman na mo recording Britsor na siya guli. Na nga wa ato higayon na wag yun may magka-istorya. Okay. So sige, so unya pod alang sa atong tribute kang Trifon Pai Morales kasamang Gulyat.
Salamat kay attorney. Salamat kay, salamat. Si Alan Gulyat na Korda Mahigala. Napa si Ati Priscilla Raganas. Sila man kuyuga sa drama. Ato lang sa Mahigalang Tagano kapag tagad mga sukitig paminaw. Sa drama nga ako ang pasultiyon. Kini nga portion sa Mahigala tod kanato sa G-Detox Plus Herbal Capsule. Mga timailhan ikaw dunay daghang mga toksin sa imong lawas. Maong dili ka regular nga makapagawa sa imong hugaw, dugay mahilisan, magbutod ang tiyan. Makasinati sab og insomnia, kanunay nga magsakit ang imong ulo, panakit sa kalawasan ug lutalutahan, dili hamis ang kutis, poor memory, excess weight, chronic respiratory or sinus problems o ang pagkaluya sa tibok lawas. Busa wag tanga ka ng mga toksin sa imong lawas aron maangkon ang may palawas. Inumatag adlaw sa pinakakusog nga herbal capsule. G-Detox Plus Herbal Capsule ang pinakakusog. Straight to the point. Ang ato dai mga higalang na tigo mga kwarta indiken para sa atong gitabangan sa Argao niabot nata mga higala og 120,000 no. Ato lang i-turn over karon siguro og makaari to karong adlaw bisan og di pa mahuman akong program kung maabot or di ba ni unya bakang hapon ana no o baka abot sila kay moro ninang lang sa kwarta mo na nga ato lang i-turn over dayon kana na ang kuan kay ato man gitawgan mahigala pero niingon man nga napaduong na kuno ri mabaso mo to nga sige ato lang ikuan na lang para nga kinuni ang ma-turn over sa nato dito mga sukintig paminaw ana lang daw natin ako matabang sa ngadto mga kagalaan sa pamilya kay giipon day og kuan day sa usa ka lungon ra ang katong iyang ang inahan o ang bata, nakagitapad na. Pastilan, no? Pero si Governor Pambari 4 dito gabi. Gabi ba to day? Dito gabi sa Argao. Sakas Bukid. Markaingon ko nga kinay mo isa. Mani suroy-suroy nga klaro. Kanay mo suroy-suroy. Muna akong gusto nga klase sa suroy-suroy. Public service ba? Gabi na, nabot sa dito atong tanawon kay ipasahan ko diri og mga pictures ad. Mas dili pa di asa atong tagapagtagad si Ati Priscilla Raganas kay silang kauban na pod mahigala ni Trifon na Pai Morales. Og unsa pay iya pong mga kasinatian sa ilang panagkuyog dia sa drama department og labaw tanan diri mismo sa ilang drama nga kung ako ang pasultion nga inyo mabati karon human sa akong tulumanon kanang drama dayon nga mosunod mga higala. Ati Pres, may buntag Ati Pres? Ay, may buntag, Tony. May buntag, Tony. May buntag. So, kumusta man? Unsa may imong pagka ilan ni Trifon? Kanus amo nagsugod ka kuyog ni Trifon Morales? O unsa imong pagka ilan niya isip kauban? O kumusta niyang trabaho? Kung sa inyong drama diha sa kung akong pasultion? Nagkauban mi ni Trifon, Tony, dito pa mi sa Gilmore, 1981? 80 ba to? O niya. Muto, nagkasuod mi kay ang usang akong na kuana ni Trifon na uyunan. Kana bitang wa siya uy libog bitaw siya turne. Kanang ukira gaano buot. Unya usa kanang respetado siya sa mga babae. Dili gud siya kanang mo take advantage bitaw kay kami nagkakuyog mi drama sa stage san asa buhol na. Pero nagkakuan ko niya nga dili gud siya mo take advantage o babae. Kuan gud siya kanang formal ra gud siya. Oh, niya maayo tingog sa bata pa to siya daghan to siya lead role nga dad-on kay unique sa to iyang tingog turni dili kayo way pupariha. Unique bitaw, no? Oh, unique ang iyang tingog. Di mo makita sa di mo madungog sa uban. Mo ako na kuana nga close man mi gyud kani ato Gilmore pa mi doon naman kami himuon ka katong mag anniversary mi na may mga program na Paris mi una nga close gyud mi pero usa lang ako na kuana to na usay dali lang to siya rabtag og doon na kay isultihan nga mo makuyawan na siya ha. Pero maayong batasan yun. Yung maayong talent, maayong spin, spinner man sa to siya, director, may talent. Kani ato daghang kato siya mga fans sa bata-bata pa siya tungod atong daghan mga leading role niya. Kanya daghang ganahan bisan ako kanang agyan tingog bitaw di nimo mabati sa uban. Unique yun kayo. Kumusta? Oo. Kanus amo last nagka-istorya ni Trifon Morales? June. June to dire nag-record pa mi.
Ano niya, diri man to akong apo, si Chantal, o kagiyang anak, nahisgot pa gani siya na ako nga, kay ang among tinawagan na ni Trifon, nanay o tatay. Nanay siya na ako, kung magtatay niya, amin siya, nay, si Chantal, ano, iyang anak, iyang, kuan ko, sa imo na lang apos, sa tuhod, din ko, ano niya, kano pagka, katutaling June, ni ako gang pagkaibawagan isa kong apo kasi Chantal, naibaw siya nga namatay siya. Hala, mami ka, dali, nagkita pa magaling na itong June, katong ningana ako, kumulagi day. Di masabot ang kinabuhi. So, sige, oo. So, mag-tribute lang unyang gabi isad, Ate Pres, basi magkakuyog ka dito, o kwan, tanawon ta lang, kasi kwan ani. Sige, sige, Tony. Okay, sige, Ate Pres, salamat kayo. Thank you, Tony. Thank you. Okay. Moto mahigala si kasamang Ate Pres Priscilla Raganas, kauban sab ni Trifon Morales diri mahigala sa tulumanon kung ako pasultir. Mo ni ang iyang tingog ni Trifon Napay Morales. Hi, hello, kumusta ka mo? Yan sa mga mga agads kang kinang Trifon Morales, and then my partner sa ako diri si Randy Ted. Kung ako pasultiyon, asap kita, always say